Kaso sa dengue sa Northern Mindanao, misaka na sa halos 4,000. Doble kini itandi sa milabayng tuig. Labing daghan nga natala sa Bukidnon kung asa kapin libo ang gitaas sa kaso kung itandi sa milabayng tuig. Ani ang report. Gibutyag sa Department of Health Region 10 nga dunay taas nga pagsaka sa ihap sa kaso sa dengue sa Northern Mindanao. Base silang datos sukad Enero hangtod Hunyo 11 ning tuiga. Miabot ngadto sa 3,844 cases na ang natala sa riyon. Sobra doble sa 1,641 cases sa milabay nga tuig. Sa mong ihap, 1,322 ka kaso nagikan sa probinsya sa Bukidnon nga mausab ang nakatala og labing pagtaas gikan sa 313 cases nga natala niini sa tuig 2021. Hinoon, bisan pa man sa taas nga ihap sa kaso, mubo pa ang fatality rate nga ana sa 0.36%. Pinakadaghang natala nga adunay namatay sa dengue ang syudad sa Cagayan de Oro nga adunay 4. Misunod ang probinsya sa Bukidnon ug Misamis Oriental nga adunay 3. 2 sa Lanao del Norte, usa sa Iligan City, samtang walay natala nga namatay sa Misamis Occidental ug Camiguin. Murag ano man gud ning dengue kanang nasyay pattern or trend every 2 to 3 years gataas gid siya. Tungod na siya sa environmental temperature, labi na karon natay climate change, no? Moto kung giingon nga mokalit siya og init, ulan, init ana. Tungod sa climate change, mo nang isa ka reason. Then gikan ta sa COVID nga pandemic, sir. May gawasab nga sagad sa mga namatay sa dengue, mga dili dayon magpakonsulta sa doktor ug naggrabe na ang hilanat ug ubang sintomas. Sagad sab sa mga nagkadengue sa reyon, mga bata nga nag-edad og usa hangtod 10 anyos. Busa, mas gipahugtan sa DOH-10 ang ilang pakig-alayon sa mga health offices sa matag probinsya ug syudad. Subling paymangno sab nila sa katawhan nga batason ang paglimpyo sa palibot labi na sa mga lugar nga pwedeng kaitlugan sa lamok nga nagdala og dengue. Atog yung gamito ng ato ang 4S nga strategy. Ilabi na atong pinakauna nga strategy nga pinakabarato gyud nga strategy, walay kwarta nga ma-involved, no? Ang search and destroy the breeding sites. Kay kung ato ang makita no ang mga breeding sites ug atong ma-destroy, wala gyoy lamok nga mahitabo. So kung wala si dengue nga lamok, walay dengue. Kauban si Makoy Sempron sa kamera. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao.